amo kini isa buwag nganhi sa lugar sa Asturias. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Nga diin kamo naa karon nakapatalinghog sa pulong sa Dios. O sa Juan 3:16 kay pinaagi sayang anak iyang gihatag ang bugtong niyang anak igsoon aron ka makabaton og kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan kung ikaw mutuo lamang nga siya nagpakamatay alang kanako o kanimo igsoon, alang sa tanan. Munay ganana ka kapinangga igsoon higala, pinangga ka sa Ginoo kung nabating nimo karon nga nawad-an kag paglaom, nawad-an kag minahal sa kinabuhi, gibulagan ka man, depress ka, unsa pa pagbati nga naa nimo, naka sa pinaka-down moment sa imong kinabuhi, di man adunay Dios nagatiman kanimo, nag-auhag siya, nga igipol ngadto kanina ang tanan mong kabalaka kay ang atong Dios nagatiman kanimo ihatag ngadto kaniya